atong isab ninyong detalye ining atong dugang mga taho nga lokal karong buntag. Hingpit nga pagbakuna sa kapin 400 ka mga senior citizens sa Malampuson. Samtang paghatag og prangkisa alang sa online sabong dito sa munisipyos Kabakan, ha, ipailawom kuno sa public hearing una. Ayo po na aron po matimbang tanang ko ano tanang banungan ang tanang sektor in town kalambigit na nang online sabong. Bisan ra bag kining elementary schools pupil karon kabalo nang mo internet na mo apil-apil na nagsabong. Alas sa 5:07 na ang atong oras sa atong pagbadayon na tangin ninyo sa atong pagbalik mga detalye ining atong mga taho human lamang ining bibila sa atong mga pahinungdan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ang pagtumar sa Yaka Herbal Capsule mo ay nakawala sa pabalik-balik nga kasakit sa ulo nga gibati ni Flora. Inahan gini ni Julie Cabulan, taga Santa Isabel de Polog City. Ugmat na gani ang iyang migraine kay kanang sige na siya hilang. Halos si parok na gani niya iyang ulo sa kanang siminto. Elementary pa ko ana, maluoy gani ko siya. Ako siyang giingnan nga kanang masuway ko na ang kanang yakima kay mauman ang sige mo kung paminaw sa radyo ba. Muto yung gisuwayan, simana, nawala na. Yan ang Yaka Herbal Capsule, mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Cardiovascular disease, nerve damage, kidney damage, eye damage, hearing impairment, Alzheimer's disease. Tanan ini mga posible nga komplikasyon sang sakit nga diabetes. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Ginatunaw ang sugar sa aton lawas kag ginabatuan ang makamamatay nga diabetes. Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabagal na sa mga butika. Ganahan mga pisa Kofiyaki 7-in-1 si Johnny Reyes, taga Tuburan, Pagadian City. Tungod doon na kini Korean ginseng, mangosteen, agaricus mushroom ug uban pa. Ang daghan niya mga balatian na wag tang usab. Nagapangapi ko kopya kay si Bininuan. Sukad pag sugod na ako ginawara, nindot na akong paminaw. Niya, taas na akong resistensya. Bati na ako sa lawas, nawala na. Yan ang Kopiyaki, hinimo sa Yaki Laboratory. Basta Yaki, yummy! Mapalit sa mga butika o mga grocery stores. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas. 9 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa 105.7 Joy FM. Sa mga tudling sa atong balitang international karong buntaga. Unang tudling sa atong balitang international karong buntag. Subling gipalaom sa state of emergency ang Japan sa ikadulong higayon human nga misutoy ang COVID-19 na cases sa didtong dapita. Tungod usab kuno sa bagong variant na usaba sa coronavirus. Sakop sa gibatumang state of emergency ang siyudad sa Tokyo o ang western metropolis sa Osaka, Kyoto o Hyogo. Nagasugod gagahapong adlawa ang nasampit nga deklarasyon human ang 11. Human ang adunay 11, ha? Ka mga individual ang subli na usaba nga napagan sa nasoy nga balatian. Ipalaw ang state of emergency sa nasampit nga lugar dito sa nasod Japan. Diin nagikinahanglang sarado ang mga department stores, sa mga mall, mga theme parks, sa ingon man mga bar and restaurants, apil na mga sinihan o museum. Tinoon nagpabiling abli ang mga eskwelahan, grocery stores o uban pang mga online class nga nausaba sa dagkong mga universidad. Samtang laki ba sa uloyo pa man sa pagsutoy sa kaso sa COVID-19, determinado ang gobyerno o organizers dito sa Tokyo. Partikular ang organizers sa Tokyo Olympics. Ngayon pa dayon na karong July 23 hanggang August 8 ang nasampit nga kalayukan na dito sa nasampit nga nasud. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Sa 105.7 Joy FM. Samtang dugang tudling sa atong balitang international karong buntaga. Nailakip na karon ang India sa listahan nga nasa nasod Switzerland, ha, nga high risk country sa tungod sa COVID-19 na pandemic. Kinahuman nga ni adtong milabay nga adlaw misutoy gayod nga nasa nasod sa India ang ihaba sa mga COVID-19 cases. Samtang ang tanang mo biyahe karon gikan sa India paingon dito sa nasod Switzerland, ang gikinahanglan na gayong muagi sa hugot nga proseso
bago makasuda dito sa nasod nga Switzerland. Matod sa Federal Office of Public Health sa Switzerland, epektibo na kagahapong adlaw ang nasampit nga kamanduan. Kahinumdumang ang India ang usa sa mga sud nga adunay pinakataas nga kaso sa COVID-19. Kung asa karon disangko na sa ginatibuk-ang 17.3 milyon ka mga kaso ang napatig dito sa nasampit nga sud. Diin anaa sa 300,000 ka mga kaso ang madugang sulod lamang sa 24 oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang dugang tudling sa atong balitang international. Subling gitugdan karon sa Estados Unidos sa kun USA ang paggamit sa Johnson. Ang COVID-19 vaccine nga hinimo sa Johnson & Johnson. Kinihuman na ang temporaryong pagpahunong sa Amerika sa paggamit sa nasampit nga bakuna tungod sa issue sa severe blood clotting. Ipalugwa sa mga expert panel recommendations. Yan ha, pinaagi sa ilang health authority sa Estados Unidos ang nasambit nga kamanduan diin gihatag agadot nini. Naluwas man pagagamiton ang nasambit nga bakuna ug mas dako ang benepisyo nga mahatag nini ngan ha sa publiko. Bisan pa man nga adunay probability nga kini ang mga hinungdan sa severe blood clotting ngan ha sa usa ka pasyente. Matod usaba sa Centers for Disease Control and Prevention, exceptional kung talagsaon lamang ang blood clot ng mga insidente nganha usaba sa mga nahatagan kuno sa nasampit nga bakuna. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas sa alas 5:13 na sa buntag. Inabihang gikabalak-an karon ha o gikasubo sa World Health Organization ang COVID-19 situation dito sa nasod India. Ginauman sa paspas kuno nga pagsutoy sa kaso sa COVID-19 dito sa nasambit nga nasud. Kung asa ni sangko na karon sa 17 million ang kaso sa COVID-19 sa naasoy nga nasud. Matod sa WHO nga ginahimo na nila ang tanan nila nga makaya og matabang nga usaba sa gobyerno sa India. Kalabot sa nagkagrabe kuno nga sitwasyon sa COVID-19 didtong dapita. Sa karon anaa sa 2,600 WHO staff members ang gipadala sa WHO dito sa India aron na mutabang nganha sa gobyerno sa pagpatigayon og pag-asikaso og ingon man pagresolba sa kaso sa COVID-19. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:14 na ang atong oras sa dugang tudling sa atong balita karong buntaga. Ginaplansya na karon sa gobyerno sa Estados Unidos nga ipangahatag na nganha sa ilang mga ginsakpan ang milyon-milyon kadosa sa AstraZeneca vaccine nga moabot na dito sa ilang nasod karong sunod semana. Kini ang gi-announce sa White House Press Secretary nga si Jen Psaki sa gihimong press briefing kagahapong adlaw. Sigon sa nasambit nga opisyal, ang desisyon nanukad humana nga daghan ng available supply sa COVID-19 vaccine dito sa Amerika. Diin nagitugtan usab kini nga pagagamiton nganha sa kadaghanan sa ilang ginsakpan. Sa karon nasa multi-million ka mga doses sa AstraZeneca vaccines ang giset aside lamang sa nasambit nga nasud. Tungod nga ulahin na kini nga naka-apply nganha sa emergency use authorization dito sa US Food and Drug Administration. Ara sa Pilipinas, alas 5:16 na sa buntag. Kadto ang langkob sa atong balitang international karong buntaga. At ang ininyo sa atong pagbalik, mga balitang nasyonal. Human lamang ining pipila sa atong mga pahinomdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ay na besh, wala malipayon mang kapirmi. Usa imong sekreto. Naabaday sekreto nga isulti besh. Bitaw, di aura tuoy. Nag-uukira coffee mini mister. Mauka na ang among kape matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh. Bisan kanunay may pisa sa trabaho ni mister, tuna pa'y igong resistensya, anong kanamong duha? Ug ang makapalami pa besh, kay baskog kaahi si mister. Hala ka, uy! Kanabi ba di ay anak besh? Na, diris ako! Asa ka besh? Magbalik po kong Okira Coffee Besh. Kay mga pipod mini mister na ko. Ang Okira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika.
unsa ba gyud kining organic foods o produktong organic. Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini kay natural ang pagpatubo sa mga livestock ug ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm. Dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puruka Oswagan, New Bohol, Kinapawan City. Ganado na nga mo trabaho sa umaang bana ni Bibing Luban nga si Jeffrey taga Birada, Kidapawan City kay nakatabang kaniya ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Basta manakit ang kalawasan, Yaki Liniment Oil po ang iyahang ginahaplas. Mag-gampak po, mag-hawang saging, mag-pricket po ya. Mag-inaman sa capsule, dahil mahaplas po sa Yaki Oil. Salamat po ya sa inyong product. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, 19 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Sa atong mga balita nga nasyonal karong buntaga, nag-apply na sa emergency use authorization sa Pilipinas ang American Pharmaceutical Company. Matod kang Food and Drug Administration Director Eric Domingo, kagahapong adlaw nagsumiter na sa application ang Moderna para mahatagan kini sa gobyerno sa emergency use authorization ngana sa ilang hinimong bakuna sa COVID-19. Sa oras nga maaprobahan sa panel of experts sa FDA ang aplikasyon sa Moderna, pwede na silang makasupply o COVID-19 vaccine din sa nasod Pilipinas. Ang COVID-19 vaccine nga hinimo sa Moderna, adunay efficacy rate nga 94%. Oga ma-administer pinaagi sa paghatag sa duha ka dose tali sa 28 ka adlaw. Sa karon ang Pfizer, BioNTech, AstraZeneca, Sinovac, Sputnik V, Johnson & Johnson oga Bharat Biotech lamang ang nahatagan pa sa EUA gikan sa gobyerno sa Pilipinas. Samtang sa laing bahin, gilaumang i-anonsyo og mga adlaw ni Presidente Rodrigo Duterte ang ipatumang bagong quarantine classification sa alang sa buwan sa Mayo. Matod ang Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, nanahimo nga mabungahon ang ipatuman nga enhanced community quarantine dito sa NCR Plaza Bubble o Greater Manila Area. Lagit na ang kasamtangang nagatunhay karon nga modified ECQ dito sa NCR Plaza Bubble karong buwan sa Abril. Sigon sa nasambit nga opisyal, kagahapon gidesisyonan sa Metro Manila Mayors nga gikinahanglang matod pa nga ipatuman ang quarantine classification na karong musunod gihapon na nga buwan. Sa karon na matod ng Department of Health o matod sa Department of Health nga padayon paghihapon ang pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa nasod kung asa ni palo na kini sa usa ka milyon kagahapon adlawa. Niya pila usaba ang mga grupo sa healthcare workers sa gobyerno na palawigon pa ang MECQ tungod nga naglisod karon ang healthcare system tungod sa pagdaghan o pagdagsang sa mga pasyente nganha sa mga bay tambalanan. Samtang dugang tudling sa atong balitang nasyonal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Gilauman ang pag-abot karong adlang Webes na usaba sa 480,000 dose sa bakunang gikan sa Sputnik V dito sa nasod na Russia. Matong ang vaccine czar Carlito Galvez Jr. Luyo pa kini sa
15 ka mga dose sa Sputnik vaccine nga gilauma nga moabot karong adlaw. Gawas nini gikan na ni Galvez nga gilauman ang pag-abot sa 195 ka dose sa bakunang hinimo sa Pfizer dinhi sa nasod Pilipinas sa mosunod nga mga buwan gikan sa COVAX facility. Samtang nga matod kang Health Undersecretary Maria Rosario Verhire nga nasa 15,000 dose sa Sputnik 5 vaccine ang pagbahin-bahinon sa upat ka mga local government units, partikular dito sa National Capital Region. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa laing bahin og dugang tudling sa atong balitang nasyonal karong buntaga, anaasa 2.5 million pesos ang gihatagaron sa Philippine Amusement and Gaming Corporation kung Pagcor nga nasa PNP para pampalit sa medical supplies. Mismong si PNP Chief General Dibolda Senas ang midawat sa nasampit nga donasyon gikan kang Pagcor Chairman o Chief Executive Officer Andrea Domingo sa usa ka simpleng seremonyang gihimo kagapong adlaw dito sa Camp Akrame. Usa ka memorandum of agreement usab ang gipirmahan sa duha ka mga tag-as nga opisyal alang sa tambayayong sa Pagcor o PNP. Nagpasalamat si General Sena sa padayong suporta sa Pagcor nga nasa mga pulis sa partikular karong panahon sa pandemya. Matod kang General Sena sa ang donasyon sa Pagcor dakong tabang alang usab sa mga gikinahanglang pagpakusog sa pandawas sa mga pulis sa frontliners. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas sa alas 5.23 na sa buntag. Ulahing tudling sa itong balitang national karong buntaga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Posibleng mas mamahimong hinay pa ang pagsutoy sa atong ekonomiya o dinhi sa nasod Pilipinas kumpara sa initial nga pagtaya sa Development Budget Coordination Committee. Matug ang Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua ana sa 6.5% hangtod 7.5% matud pa ang kasamtangang economic forecast sa DBCC kalabot sa pag-uswag sa ekonomiya sa nasod Pilipinas. Apan tungod matud pa sa ginapatuman karon nga MECQ o sa ginapatuman nga duha ka semanang ECQ posible matud pa ang mamahimong huyang pa ang pagsutoy sa ekonomiya sa nasod Pilipinas tungod sa ginapatuman ng mga restrictions. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.24 na ang atong oras sa kaduang tudling sa atong mga balitang national karumbuntaga. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Karoon natang ihatag ganinyo si Tinig Dos sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan! Tinig ng Bayan! Mga higala, ang Yaki Herbal Capsule, nganong permi namo kamo ginaawhag nga mag-maintain kita niini tungod kini kay makapakusog sa atong immune system. Og kusog ang ato ang immune system, dili ta basta-basta nga magkasakit. Tungod kay aduna kini content nga spirulina nga napamatud-an na sa Japan nga dunay detoxifying effects sa lawas sa tao. Usa sa mga hinungdan nganong dali mamatay ang usa ka tawo mga higala kini tungod sa mga grabing sakit sa ilang mga vital organs sama sa sakit sa kasing-kasing kanang moingong gani tag mga vital organs kadtong mga organs nato parte sa ato ang lawas nga mga dako kaayo og trabaho function nila sama kani sa kasing-kasing tumor o cancer, kidney problem, cardiovascular attack, diabetes o uban pang mga sakit nga usahay, mataligsikan ka lang, ubuhon na po dayon, sip unun pa, tungod ka na mga higala kay hina ang ato ang resistensya. O adunay mga diferensya ang atong kasing-kasing, tumor or cancer, kidney problem, mauna mga higala ang hinungdan. Nga nung mahitabo gini, tungod kay hinay ang ato ang resistensya sama sa akong gisulti sa unahan. Kulang ta sa mga minerals o vitamins nga gikinahanglan sa adlaw-adlaw sa ato ang panglawas. Kay aron maukini ang trabahoon sa atong lawas. Dili masustansya ang ginakaon nato, nya daghang tagtrabaho. Kulang og walay exercise, wala nagainom og organic supplement, kulang ang ginainom nga tubig. Magunsa na lang ang atong lawas kung inana na. So magluyag yun to mga higala, maghina nga to ang immune system o mauna nga takbuyan tao nagkalain-laing balatian. Busa kung mauni ang imong naandan, hinay-hinayan na intaon ang pagbag-o sa imuhang kaugalian or habit. I-appeal ang Yaki Herbal Capsule sa imuhang pagkaon kada adlaw.
Kay makatabang kini nimo kay Anyaki Herbal Capsule, daghang sagol nga mga herbal plants sama sa luyang dilaw. Kabalo naman mo kung unsay matrabaho anang luyang dilaw o mabenepisyo. Espirulina nga hari sa mga herbal. Og ingon man ang bawang, ampalaya, malunggay. Kabalo pod mo kung unsa ka unsa ang benepisyo sa malunggay o uban pa. Ginakompleto sa Yaki Herbal Capsule ang mga ginakinahanglan ng mga bitamina o mga minerals sa ato ang kalawasan nga dili nato makuha sa atong mga kalanon adlaw-adlaw. Muna ang ginaingon namo sa inyo nga i-appel na kay ni og kwenta ang Yaki Herbal Capsule nga kalanono nato matag-adlaw. Aron himsog kita og enjoy ang pamilya. Muna hinungdan kung aduna kamo mga pangutana ng mga higala bahin sa inyo ang ginabati sa inyong panglawas o di ba kamo mga user na sa Yaki products, palihog i-text sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa. Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Oras sa alas 5:28. Dayang salamat kaubang Lulu Iluspa sa atong pagbalik at ang ninyong mga detalye ining atong balitang probinsyal human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Mga higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rayoma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold. Makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na maabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na, suway ragod. Makaayo pud ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika. Himsog kaayo si Richard Duron, taga Bangkal, Davao City. Kay Kopiyaki 7-in-1 ang ihang kape. Ah, nagakape ko Kopiyaki 7-in-1, sir. Taga Buntag, yun na siya. Ang sapo niyong batihon ka ng makakape ka. Dili ka makaingon na kumplito imong tulog, pero pag mata ni mo, mabalik yun ang imong kusog na nagamit at kong yaging adlaw. Nagapakusog ba o nagapa-abtik po na siya sa akong huna-huna. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Basta Kopiyaki, yummy! Oras sa Pilipinas, alas 5:29 na. Ana, nasa linya ang atong kaubang si Grace, ano? Oo, gikan din na sa may Mega Market ng Dakbayan sa Kinabawan. Atong pasudon sa linya, si Tinig Siete, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Sa karon atong sayro ng presyo sa bugas dinhi sa Ginapawan City Public Market kung asa ang M3 nasa 37 pesos ang kilo, ang jasmine nasa 42 pesos ang kilo, ang V158 nasa 36 pesos ang kilo, ang banay-banay nasa 38 pesos ang kilo, ang ordinary nasa 35 pesos ang kilo, ang premium tanner nasa 38 pesos ang kilo, ang sunshine nasa 43 pesos ang kilo, ang masipag nasa 37 pesos ang kilo, ang V160 Mr. B nasa 42 pesos ang kilo, ang Double D nasa 42 pesos ang kilo, ang V160 nasa 39 pesos ang kilo, o ang 7 Tanner nasa 37 pesos ang kilo. Mao kini mga bugas nga mostly ginapalit sa merkado publiko, mga katinig. Para sa market report, ako po yung Tinig Siete, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:30 na sa buntag. Dagang salamat gawbang Grace Labagnao, Castellano, gikan sa Mega Market ning Dakbayan sa Kidapawan. Ning tag na atong sayron mga taho karon, gikan sa lain-laing mga dapit din hing isla sa Mindanao. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Unang tudling sa atong balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Atong sayron ng mga katikarag mga panghitabo karon, development sa gikan sa may Davao Oriental area. Anana sa linya ang atong mabtikong kauban, si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ka Andrew, adunay nahitabong panagbangga. Tali sa usa ka taxi ug motor sa Lingkumot Highway, Bagangga Davao Oriental, alas 6 sa gabi itong aging adlaw. Giila ang driver sa maong taxi na si Darwin Dagso na namatikdan. Dili residente sa maong lugar ang naghatid lamang sa iyong pasahero. Samtang nailhan na sinunay sinyeres ang driver sa maong motor na residente sa maong tapit. Sumala pa sa mga nakakita sa maong panagbangka
dili maklaro sa driver sa motor, maadunay padulong nga sakinan, tungod sa kanit-nit sa maong tapit o kusog nga ulan. Hinuon, walay nakabsan, kinabuhi sa maong panghitabo o daling girespondihan sa mga rescue team, ikan sa Municipal Disaster Rescue Management Office, o pagdala sa Balay Kambalanan aron nga mahatagan o medikal nga kinahanglan. Sa bigas bahin, anaana lamang sa 23 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Davao Oriental. Umanatala ang duha ka mga bagong recoveries kagapon gikan sa munisipyo sa Manay ug sa Governor Generoso. Sa 23 ka mga aktibong kaso, 17 ini ang naka-isolate o ginamonitor sa mga isolation facilities sa mga munisipyo ug siyudad. Samtang sa East ang naka-admit sa COVID-19 referral hospital. Sa kinatibukan, ang Davao Oriental, adunay 1,421 nga kaso sa COVID-19, 1,364 ang mga naka-recover, o 34 na ang nakapsan sa kinabuhi, adunay kalabutan sa maong sakit. Bisa-bisan pa man sa padayon ng pagbaba sa kaso sa COVID-19 sa Davao Oriental, hintik gihapon ang pagpahimang o pagpatuman sa tanan na kanunay musulman gayon sa minimum health protocol aron nga makalikay gayon sa maong sakit. Samtang sa Davao de Oro, usa ka delivery trailer truck o dump truck ang nadiskasya sa mga kilometro 66 Salvacion National Highway, Mawag, Davao de Oro, alas 4 sa hapon kagahapon. Base sa impormasyon, walay samdan sa mong insidente, aban ubay-ubay ka mga case sa ilim ng makahubog ang danyo sa maong panghitabo. Dayong girespondihan sa Municipal Disaster Rescue Management Office, Kapulisan o Bureau of Fire Protection Mawab ang maong diskrasya. Samtang usa sa kavan o pick-up ang nadisgrasya sa kilometer 67 National Highway Tuburan, Mawab, Davao de Oro, alas 10 kagabi kung asa pipila ka mga pasahero ang samaran sa maong insidente. Matod pa, tungod niya nakasinati o kusog na pag-ulan ang maong dapit kagabi. Daling girespondihan usab sa MDRMO ang maong panghitabo o dalisag nidala ang mga biktima sa Davao de Oro Provincial Hospital aron nga mahatagan dayon ang medikal na atensyon. Busa na pasidaan ang MDRMO sa mga motorista na mag-amping sa pagmaniho sanglit, danlog ang dalan, gumikan sa kusog na pag-ulan. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jeline Saban gikan dito sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dito sa may Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Dugang tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Taho gikan sa may South Cotabato padayon ang investigasyon sa mga otoridad sa pagpamusil patay sa kanhing municipal kagawad sa Marapatan Sarangani Province sa banda alas 9 sa gabi. Kagahapong adlaw dito sa Porok San Jose, Barangay Bulwan, dito sa General Santos City. Gilang biktima nga mao si Montashir Siluzar Singkoy, 41 anyo, samtang sa maron usab ang asawa niini human maigo sa bala sa iyang tiil, hinungdan nga gilayong gida sa ospital. Matod kang Kapitan Armando Diamante sa Barangay Bulwan, subay sa initial nga impormasyon nga iyang nakalap usab gikan sa nahitabuan sa nasampit nga insidente. Giatangan matod pa sa tulo ka mga suspect ang biktima og diha makaabot na sila sa nasangpit nga dapit. Gilayon silang gipabuthan sa pusil gamit ang .45 nga pistola nakaangkon sa daghang igo sa bala sa lawas si Singkoy, hinungdan aron kini mamatay. Sa karon masa gipalawman pa ang investigasyon nga gihimo karon sa kapulisan aron masayran ang motibo og mailhan ang suspect sa nasangpit nga krimen. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin na taho gikan sa uluhang bahin sa Mindanao. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Iproseso na sa mag-live-in partner ng mga miyembro sa Kaministeries Group ang mga papelas nga gikinahanglan aron nilang ma-avail ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ECLIP. Human ang ilang pagtahan ngadto sa gobyerno. Naila ang mga ni-surrender nga sila alias Renan Gandera Nicora Quiro, 32 anyos kini residente sa Barangay Maraiging, Habunga, Agusan del Norte, og Vice Commanding Officer sa Regional Centro de Gravidad ubos sa North Eastern Mindanao Regional Committee. Uban na sa iyang live-in partner nga si alias Kiara, 29 anyos, residente usab sa samang dapit nga maoy medic sa Regional
Centro Dia Gravidad sa susamang regional committee. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa alas 5:37 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dito gihapon na sa Agusan del Norte, ha, sugda na og mga adlawa ang giya o pagasugdan karong programa sa Land Transportation Franchising and Regulation o Regulatory Board kon LTFRB dito sa Caraga nga libreng sakay sa mga rota alang sa mga frontline workers nga magikan sa Kitcharao, Agusan del Norte, paingon sa Agusan del Norte Provincial Hospital o vice versa. Sa gipadugwang pamahayag ni LTFRB Caraga OIC Regional Director Maria Cristina Cacion, gibutyag niini nga sa pagkakaron on process na ang nasambit nga lakang himong libre ang sakay sa mga frontliners, ingon man alang usaba sa tanang Metro Shuttle buses nganha sa nasambit nga dapit nga nagarota usaba sa maong dalan. Suma pa sa nasambit nga opisyal, dakong tabang kini alang sa tanang frontline workers. Dunay giya taganang pick-up usab o dropping points ang mga buses o mga salakyan nga angay pag-atangan sa mga frontline health workers. Servisyon sa mga programa ang mga frontliners nga nagtrabaho sa Butuan Medical Center, Provincial Hospital o MJ Santos Hospital tungod kay mahimo nga makasod dinhi ang sakinan sa mga areas. Hinungdan nga gidili ang gidili una ang pagsakay usaba sa daghan pang mga pasahero aron usab nga mapatuman ang social distancing nganha sa mga pampublikong sakyanang mudagan na dito sa nasampit nga rota. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:38 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dugang tudling sa atong balita karong buntaga sa atong balita nga probinsyal. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Subling nagpahimang no karon na ang PRO 11. Pinagi kang Director General Fillmore Escobar nga kinahanglan gayud nga mutamod ang community pantry organizers sa tanang mga balaod og local ordinances aron kini malikayan sa aron malikayan ang pagkatag sa COVID-19. Sa pagpatuman ining ilang community pantry, gawas niini mitambag usaba si DILG Regional Director Alex Roldan sa katawhan nga dili magpagamit ilabi na nga adunay pipila ka mga individual nga migamit sa community pantry alang sa kaugalingong interes. Una nang gitino ni Roldan nga suportado sa ahensya ang naisigutan nga lakang o gani giyawag nila ang komunidad nga mutabang sa tradisyonal nga lakang sa gobyerno isip kabahin sa bayanihan culture o pagtinabangay panahon sa calamity o disasters. Bisan nga dili na kinahanglan o permit ang pagtukod sa community pantries sa nagkadaiyang dapit dito sa Davao Region, gikan na yon sa DILG nga gikinahanglan gayod ang pagtamod sa protocols nganha sa nagkadaiyang mga local government units aron mapaniguro nga dili gayod daling mukaylap ang COVID-19 disease. Gawa sa health protocols, masiguro sa basumala ba ang kaluwasan sa mga produkto ngay panghatag sa community pantry. Gikan na yung ang mga otoridad lamang ang makasubay kung usah ka produkto, luwas kini nga kanon na nganha usaba sa ilang mga ginsakpan na hinungdan nga gikinahanglan gayod nga limpyo o paniguraduhon nga layo sa bisan unsang hugaw ang mga produktong ma-display nganha sa mga pampublikong dapit. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:40 na sa buntag. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Sir, tanong ko lang, ano po ang luna sa sakit na kolera? Wala na kasi ganong kumain, nagsusuka at tumatay ang aking mga baboy. Ako po si May ng Kidapawan. Maraming salamat po. Kolera ay wala pang lunas yan kasi virus host by pisti virus. Pero more on prevention tayo, kailangan bakunahan natin ang mga alaga nating baboy 5 days before weaning. 5 days before lutason, dapat bakunahan natin ng anti-kolera para maiwasan yan. Ang sign of kolera, mayroong mga multifocal hyperemia. May ibig sabihin magpula-pula ang kanyang balat. Magpula-pula, tapos mag-bluish discoloration na sa iyang mga tainga, nguso, mata, puwit. Mag-bluish na yan. Tapos yung sudden transient diarrhea din constipation. Yun ang sign ng hagkolera. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan.
Oras sa Pilipinas, alas 5:41 na, Philippine Standard Time. Samtang kining community pantry, daghan na usab ang nagpatigayo ni ini. Bisan gani dito sa may area sa Maguindanao. Oo, aduna na yung nagpatigayo na ni ini. Ingon man, din sa may area sa North sa Cotabato, ubay-ubay na mga ahensya ang nipatigayo ni ining community pantry. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Kining paghanyag o kining libreng mga pagkaon, no? Sama sa gulay, isda o ubang mga kining mga dilata. Oo. Nga sa mga pampublikong dapit nga hinatag usab o kining ambag-ambag gikan sa mga dagkong mga negosyante o kanang tawag ta may kaya sa kinabuhi. Alas 5:42 sa atong pagbalik at ang ninyong mga balitang lokal, human namang inipipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Nak, naunsa man ang bata? Ganihara man na magsigighila. Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingunin mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang inguna ko ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Tinig ng kanayunan! Tinig ng bayan! Alas 5:44 ang atong oras. Sa karon atong siren ang mga pinakulahing katikaran sa karon sa Pipalma area sa North Cotabato. Ana sa linya ang atong mabdigong kauban, si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng kanayunan! Tinig ng bayan! Yes, maraming salamat at magandang umaga. Umuusad na ngayon ang huling bugso ng mga community-based drug rehabilitation programs sa mga kabarangayan ng bayan ng Midsayap at maging sa buong Pipalma area. Nitong kahapon lamang ay isinagawa ang isang cluster CBDRP activity na binubuo ng mga barangay ng Tumbras, Talunayan, Agriculture at Central Lada, kung saan ang lahat ng mga tukhang surrenderies maging yung mga dating nakulong dahil sa illegal na droga ay ipinatawag at binigyan ng psychotherapy sessions ng mga facilitators mula sa Department of Health, particular na sa Municipal Health Services Office, at kung saan ay tinalakay ang kahalagahan ng pagbabagong buhay at pag-iwas na makabalik sa illegal na bisyo dahil nga sa mga banta nito sa buhay, kalusugan at sa buong komunidad. Binigyang diin ni Ginang Gemma Acosta ang coordinator ng CBDRP program para sa bayan ng Midsayap na naghihigpitan na ang ating mga korte sa Pilipinas ngayon na sa pagbibigay ng mga pre-bargain agreement o halos wala na nga. Wala na ngang pre-bargain na ibibigay sa mga susunod na buwan ang naturang mga kaso dahil sa di umano ay ito ay mahigit or napakataas na bilang ng mga nahuli o yung mga apprehended dahil sa droga ay muling bumabalik o yung
mayroong mataas na recidivism. At dahil doon ay sinabi nga ng pamahalaan sa pamamagitan ng Department of Justice na mahigpitang ipinapatupad o yung ina-award ang sino mang humihiling na mabigyan ng plea bargain agreement dahil sa ito ay maaaring maaabuso lamang at tila pinagtatawanan lamang nitong mga durugista ang ating pamahalaan na matapos sa magtiis ng 3 hanggang 6 na buwan sa kulungan at makalaya dahil sa plea bargain ay muling babalik sa dating illegal na bisyo. Maliban pa roon ay sinabi din ng coordinator na nakapila na rin naman ang mga livelihood assistance na dapat ay sana ay matatanggap nitong mga drug surrenderees. Kanya nga lang ang talagang hindi qualified dahil sa namumonitor ng PDEA at ng PNP na muling bumabalik na sa dating bisyo. Kung kaya't panawagan ng ating mga CBDRP formators na kaya sumunod sa mga alituntunin at tuluyan ng iwaksi ang mga tentasyon ng droga dahil posible ding maliban sa tukhang ay hahantong sa tukbang kung saan ay matutumba na lamang sa mga gilid ng kalsada itong ating mga addicts. Samantala dito si rin sa Midsayap ano, ay mas lalo pang pinapaigting ang kampanya din ng pulisya laban sa illegal na sugal kung saan isang matandang babae nga ang nasa kote sa Barangay Poblasyon 3 dito sa bayan ng Midsayap na naglalaro ng illegal na tong-ip habang ang dalawa nitong mga kalaro ay nakatakas. Ngunit sabi nga ng patulisan dahil sila ay identified ay kinakailangan pa rin pangalanan at dahil sila ay ang 55 taong gulang ay asawa ng housekeeper at presidente ng Barangay Poblasyon 3. Samantalang ang dalawa nitong mga kalaro ay sina Gloria Bingil Garcia 63 years old Palo, walang trabaho at presidente ng Barangay Poblasyon 6 at Norhaidin Otto de Boma 33 taong gulang walang asawa, wala rin trabaho at residente ng Barangay Poblasyon 5 dito sa Midsayap kung saan ay nasamsam doon sa kanilang pinaglaruan ang aabot sa 260 o 260 pesos na pusta at isang set ng baraha. Sabi nga nitong si Police Lieutenant Colonel Glenford Domaki Alberto, ang hepe ng Midsaya PNP, na nag-aakala kasi itong iba na dahil sila ay nakatakas at sinasabing inilaglag pa rin ng kanilang kalaro o yung nahuli, syempre, dahil damay-damay na ay libre na sila. Hindi nila alam after 1 month ina-applyan ito ng warrant of arrest ng ating PNP at bababaan sila ng mandamiento de arresto at ganun pa rin magbabayad at makukulong pa rin ang mga ito ng tumataginting na 30,000 pesos para sa kanilang pansamantalang kalayaan. So yan ang mga latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat June Villasoto gikan sa may Pipalma area dini sa probinsya sa North Cotabato. Sa laing hisgutanan kita. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagapadayon karon ang initiative sa tanang daghang mga organizations and communities ang nagpatigayon nining community pantries no, particular dini sa North Cotabato. Usa sa mga nahatagan natog pagsaludo usab ang pagpatigayon ini dina sa may Mary Mediatrics of All Grace Cathedral. Ug usa sa mga niya tambayayong og nihatag og suporta ni ana ang Balik Pangarap Organization dini sa Kinabawan atong makauban karon ang ilang presidente, ang focal person sa maong organization, si Sir Joel Aguirre. Maayong nga buntag ganimo sir. Live ta dini sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. May buntag Pudro, may buntag Joy FM. Opo. Sir, unsay nakahatag motivation karon sa Balik Pangarap nga in this way makaparticipate kita nganha sa paghatag tabang karon sa atong mga kaigsoonan?
Ingon sa akong kuyog nga si Chok Chok, no, calling ko na mo ang mahitabo nga kanang muhatag o kaning kaayo usab sa komunidad. Maugani ang giingon sa homily katong last Sunday, nagingon magod si Father nga, sa tanan blessings na nadawat ninyo, sabay dapat natong ibalik sa atong Ginoo. Mm-hmm. Today, we are very kaning happy to be selected one of the ana mag-coordinate sa community pantry na binga sa Our Lady ni God Grace of All Graces. It is just fitting for us na to give back what kanang kayo nga nahatag sa mua, our second chance of life. Mm-hmm. No, so, nagpadayon gihapon ang community pantry sa kantong sa karon adlaw diri sa Our Lady ni God Grace of All Graces. Mm-hmm. No, ika-fourth day na. So, daghan pod ang ubay-ubay pod ng mga organisasyon, mga individual na tao, ang nihatag gamay. Kasi ang ingon gani ni Father John Balatero, kung nakay sobra nga, kung nakay lima nga itlog karong adlawa, tapos paminaw ni mo, duha lang man ang imong maluto, and you iting ka ng tulo sobra, idala na, idalahon. So, mm-hmm, mauna ang naitabo, nakadala-dala pod may gamay, and sa ubay-ubay nga nagdala na daghan riyapon. Oo. So, nalingaw may kay ang participation dito with sa mga needy people na binakanan sa atubangan. Mm-hmm. No, sa may Dumacon, sa may side na diya, sa may banda, sa may Amador, na o ganang sa may Alim. Mm-hmm. So, nalingaw may. In what way kamo sir, diha sa part sa Balik Pangarap, in what way kamo nagahatag sa inyohang donation karon, inyohang contribution karon, o pagpanaog ba nimo kini sa pagpanaog nimo ni ining auhag information sa imong mga sakop din sa Balik Pangarap, kumustang reaksyon nila? Nalipay yun kay sila. Sige, pagka sila sultiga. Sir, padayon ta. Mm-hmm. No, so nanapod daw sila na ipon na gamay. Sige, ihatag na to. Mao naman to, no. Dili mamampod yun kaay maayo ang kinabuhi sa katong mga kuyog sa Balik Pangarap program. But katong feeling gani nga makashare ka, is kaya na. Mm-hmm. No, naana. Tama lang yun itong gikan sa lima kaitlog ang tulo, pwedeng maihatag. No, may extra gulay, mahatag na. So, nalingaw ko with the feeling of kanang ilang virtue of sharing, may tawag ka na. No, being humble, madiligin at na unsa po ta, no. Ang amog yun na akong nakita yun sa ilang feeling is kanang happiness. Mm-hmm. And psychologically, sir, syempre may implication ka na sa atong mga kaigsunan din na sa Balik Pangarap. Oo, naku kayo, no. Nakita na ko karon na kada pug pag-present pud mo dito sa muatanan, no, we sila na feel na ko na they very happy to be kanang they very happy pud nga kanang maingan pud nga kani sila member sa Balik Pangarap. Mm-hmm. Kay na magiuban nga mga tao nga mahadlok na musulti yun, na napud sila yung mga kasaypanan sa ilang mga sa unang panahon. Today, no, timing pud kaayo, fitting pud kaayo nga nagapanghatag sila mga pagkaon, mga sardinas, mga gulay, no, tapos gina-announce sa ila katong ilang mga kasaypanan. No, nadawat ba ang two things ba? Mm-hmm. Ang katong past and today karon, ang pagbalik o paghatag og kaayo sa katilingban sa Kinapawan. Mm-hmm. And the timing ang mga partner agencies po ninyo din na sir, na adin ha ang cathedral in terms sa religious tao na implication nato, religious part nato, na po din ha ang PNP and military in terms sa pag kining partner agencies ninyo aron na sa subli is mapatterned ang kinabuhi sa atong mga kaigsuunan din na sa Balik Pangarap. Opo, Sir Andrew. No, permanente man si Father June during sa among Paris Renewal Experience. Siya magbinagay istorya sa mua. Kaya gani nakaisgot gani ko katong isa kadlaw na how about ka nang ibalik ang prex. Mm-hmm. Maski pag renewal o baus maski katong mga nasa human. Pero because of the pandemic, dili yun mahimo-himo. No, mm-hmm. But hoping by this time kay medyo nag-okay naman tanan and vaccination is on the way na. Yun. So basic pwede na po itong mahimo, no, renewal para po sa itong spiritual life. Mm-hmm. Sir, sa ulahi, sa kinatibukan, kumusta karon ang Balik Pangarap Organization? Kumusta ang recovery sa itong mga kaigsuunan din na, sir, sa itong mga kaubanan din na kanhi? At least karon padayon bagihapong ligo ng ilang participation din na. Bisan nga naka-recover, fully recovered na sila din na sa former situation nila.
mas lingon ang member sa balik pangarap karon. Mm-hmm. No, even kasi na nami sa 10 barangays, naka-conceptualize bi og isa ka idea after sa CBDRP unsa ang ilang himuon. We come up with an interview tapos nadunggan na mga uban nga, sir, maski pag nahuman mig CBDRP, pag napagpatawag ni diha sa barangay, we feel just like drug surrenderies. So today, we've created a barangay, a batang barangay kontra sa Droga Council. Coming from the World Council, they're made parang little kagawad. Mm-hmm. So they are under the BADAC, the Barangay Anti-Drug Abuse Council. Ang ilang chief karon, ang ilang kuya-kuya is ang Peace and Order Council. No, nagabutang kod mig tarpaulin. And vis-a-vis, sila na may mag mga saba or magbuyag sa mga nagainom o kanang mga nagabisyo, sila po mismo din. Okay, nawala ang signal ni kaubang Joel. Ito lamang sublion. Alas sa 5:58 na ang atong oras. Pangayon lamang na ito ang mensahe kay Sir Joel. Ano? So, usa ka pagsululo sa atong mga kaisunan din ha, sa balik pangarap. Ano? Sir, lami pa unta ang isgutan, kinig taas-taas kining atong isgutanan, pero karon at least mensahe nimong gustong ipaabot sa atong komunidad, gikan usab isip usa sa mga usa sa focal person o ang focal person sa atong balik pangarap in terms sa at least enjoyment karon sa balik pangarap nga sa atong community engagement o pagtabang karon nga sa atong komunidad. Okay, sa tibuok kita, sa mga tibuok kitapawan, if you have problems with drug addiction, hindi lang sa drugs, alcoholism, and gambling, and other forms of addiction. Balik Pangarap program is located at the second floor of DTI Negosyo Center. Now, this is a program created by our Honorable Mayor Joseph Evangelista. So, come feel and visit us. Anonymity ang po ang atong patakaran, ang inyong pag-adto dito, dili po mabalaan sa uban. Salig lang po ang tanang prom sa addiction, matabangan o maayos po na to. Salamat. Dagan kayong salamat, Sir Joel Aguirre, ang focal person sa Balik Pangarap program. Mayang buntag, ganaka ni mo, sir. Salamat po, salamat. Sige. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Usa ka pagsaludo ha sa tanan natong mga kaigsoonan sa Balik Pangarap, mga former drug users ni sila katong mga sakop nila. Apan karon at least sa inyong na mention ni Sir Joel is mas ligo na sila karon tungod ni ining engagement usab nila sa nagkadaiyang mga initiatives karon sa atong gobyerno inabagan sa ubang mga organisasyon aron na makalakbit og hinabang contribution nga na sa atong komunidad. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Karon atong siren, mamahimong dagan sa panahon. Anaa sa linya, gikan pag-asa DOST, ang atong kauban si Edward Panulino. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga at narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Northeasterly surface wind flow pa rin ang nakaapekto sa Ilaga at ang Central Luzon. Pagtaya natin ang lusod ng Cotabato, Kidapawan, North Cotabato, Warm Region, bayan ng Libak at mga karatig bayan nito ay makakaranas ng bagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pagulan, pagkulog at pagkudlat. Dulot po ito ng localized thunderstorm. Ang hangin ay maging mahina hanggang sa katamtaman mula Ilang-Silangan at ang mga baybayang dagat ay maging banayad hanggang sa katamtaman ng paghalo ng karagatan. Ang temperatura natin ay naglalaro sa 22 hanggang 31 antas sentigrado. Ang araw ay sumit kanina sa ganap ng alas 5:30 at tulubog ito mamayang hapon sa ganap ng alas 5:51. At mula po dito sa DST Pag-asa Aung Airport, ito po si Edward Panulino at maraming salamat po. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Daghang salamat kaubang Edward Panulino gikan sa Pag-asa DOST. Wa na kita igong oras atong pagpanag-uban na karong buntag. Daghang kayong salamat sa inyong pag-uban ngani sa inyong tulumanon. Tinig ng Bayan. Mosunod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang isgutana na karong buntaga. Sa tanan daing gustong magdonar ha sa Community Kindness Station ato dinha sa Mary Mediatrix. Adto lamang kamo dito sa ditong dapita aron na makadonar kamo, makahatag sa inyong mga hinabang
sa bisan unsang pamaagi akong tabang kana. Impunto alas 6 na ang atong oras, wa na kita igong oras atong kauban usab si kaubang Grace. Kini si Tini 43 sa John Andrew Tabugok manamilit kaninyo magaingon. Ang nagpakabarang katawahan mo ay mataog dalungan sa marambuon nga katilingban. Maayong buntag kanatong tanan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Tayo na't magsaya, mag-relax kasama ang barkada, kaibigan at pamilya. Siguradong mag-e-enjoy kayo sa LA Resort and Recreation Center. Bukas ito para sa lahat mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Entrance fee for only 100 pesos. Meron tayong swimming pool pang bata at pang adults. May hot spa, fitness gym para sa mas healthy at sexing katawan. Covered tennis court, covered volleyball court, covered basketball court para sa healthy lifestyle. Style. At ang paborito ng mga chikiting, ang Jamaica Playhouse. Dito, siguradong maaaliw ang ating mga kids sa napakaraming laruan. Enjoy talaga sa LA Resort and Recreation Center. 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For details, maring tumawag sa 064-572-3738 o text sa 0930-401-7039. Like us. Facebook at LA Resort. That's E-L-A-I Resort. Ay na, besh! Wala malipayon mang kapirmi. Usa imo sekreto. Naabaday sekreto nga isulti, besh? Bitaw, hiyaw na tuoy. Nag-uukay ra coffee mini mister. Mauka na ang among kapi matag-adlaw. Unsa ba di ay na sa Okira Coffee Besh nga makapalipay man? Makapalagsik besh. Bisan kanunay may pisa sa trabaho ni mister, tunay pa'y igong resistensya, anong ka namong duha? Ug ang makapalami pa besh, kay baskog ay si mister. Halok!